panahon sa Kwaresma, Lenten season, giawhag man kita nga magpuasa. Nga namang magpuasa man ta? Kay gisugo na sa simbahan. Sabot mo nga nang magpuasa man ta? Kaya sa'y sunod-sunod lataw at nakasabot nga nang saan man nagpagpuasa. Ang pagpuasa, tulo na ka usa sa mga tulumanon sa atong reliyon ang pagpuasa, kaduha ang pagampo, ay katulo ang paglimos, almsgiving, fasting, prayer, and almsgiving. Ang pagpuasa, nga nang magpuasa man ang sa may hinungdan sa pagpuasa. Kani adto ang mga Hudyo nagtuo sila nga pinagi silang pagpuasa, madali ang pag-abot sa manluluwas. Magsakripisyo sila, Ginoo, luwasan na kami sa among kahimtang. Karon nga daog-daog sila sa mga Romanon, naglisod sila pag-ayo, maabot ang utaka, luwasan na kami. Gikan na ni mga Romanon. So, kinahanglan magpuasa. Aron madali ang pag-abot sa Ginoo. Muna, main purpose ka ni adto. Kunya, niabot naman ng Mesiyas. Ba't masabot na tuman ang katuyuan sa pagpuasa? Niabot naman, nagpuasa ta, aron maabot ang Mesiyas. Magpuasa, gihapot na, niabot naman siya. So, dili naman naging si Jesus. Niabot na ang pamanhonon, ang manluluwas. Di mo anong nga magpuasa. Pero maabot ang panahon nga, magpuasa na saan mo kung mawala na ang manluluwas. Balik na ang Ginoo sa sugod pagpuasa. Mana iyang pasabot. Kaya ang mga Pariseo, mga tinun-aniwan, wapas na kaila kang Isus nga siya ang manluluwas. Sige sila kampo, Ginoo. Ipadala na ang among manluluwas kay antos na may pag-ayo. Nga niabot ang Ginoo, di na kinahanglan magpuasa. Karon magpuasa gyapon ta. Of course, kaya na may laing panghinungdan sa pagpuasa. Ang fasting is, sumana, nagpahinungdom ka nato nga ang tao wala mabuhi sa pagkaon lamang. Dili mabuhi sa pagkaon lamang. Dili tanang butang matagbaw na ang mga butang material. Di makapatagbaw sa atong kagutom kauhaw. Ug mo kaon mo, di na mo gutmon. Kaon magyapon ta, balik-balik magyapon ta. So, di gin makapatagbaw ang pagkaon. So, pagpugong ta, hinumdum ko na ito nga, di magyuna. What? May katagbawan sa atong naadam na tayo mga kanang maslaw nga kagutom nga angay na itong tagbawon. Kaya na uban, sige lang kaon ng kaon. Way control sa kaon. Kaya muna giyon nila nga, ang uban, they live in order to eat. Nabuhi aron mo kaon. Dili kayo mo kaon, aron mabuhi. Uda na yung mga tao nga na. Huwag puasa kaon. Pag puasa nga, pili ba yan na? Sige kakaon na, ma-diabetic ka, ma-high blood ka. Uda ka mga tao nga, diabetic, mga obese, mga tambok kay, sige kaon, sige kaon. Pag puasa, pahinumdum nga, di yun makatambaw ang pagkaon. Di na makapatagbaw sa atong kagutom nga nasa atong silaw, sa kinaladman sa atong kuan. Sa itong kasing-kasing. Ang pulong sa Diyos, muna yung makapagtagbaw sa atong kagutom. So nga na, ang pagpahinumdom, fasting, self-control, nga, wata mabuhi aron mo kaon. Nga ang pagkaon lagi, kung di ka magbantay, manikatag ni mo kan. Sakit sa lawas. So one of the purpose of fasting is to remind us that material things cannot satisfy the hunger within us. Another purpose sa fasting. One time si Jesus, mga tinunan ni Jesus, nagreklamo sila nga nganong wala na mo ma-deliver, palagpot tong yawa dito nga among gi-cast out. Reklamo sila. Ningon si Jesus, kini nga kaso nanginanglan og pag-ampo o pagpuasa. This case needs prayer and fasting. So, manay uban,
Sa dili pa sila mag-deliverance, mag-casting o magpuasa o mag-healing o adunay healing session, magpuasa na sila, mag-ampo o magpuasa aron mas puwersado sila. Aduna sila spiritual strength o makapaalig-on sa atong kasikpan, kalag ang pagpuasa. Another purpose sa pagpuasa is wala natin mga intensyon, no? Mga desisyon sa kinabuhi. Sa una, magpuan sila, magpili sila mga hari, mga leader sila, magpuasa kita kay aron lamdagan ta sa Espiritu Santo, makapili ta og tinuod nga leader. Kung ako na mapresidente sa Pilipinas, akong i-decree, sa dili pa ang eleksyon, magpuasa ang tanan. Di ta mo kaon aron atong pilion ang tinuod nga senador, congressman, mayor. Dili kay kwarta ang atong kuanon. Espiritu Santo ang mo'y mugiya ka nato, so magpuasa tang tanan. Wapay eleksyon, kaon matagay, dagang matindawat kwarta. Guban, sigig inom. Kung nadoon na tayo mga desisyon, magpuasa. Kung sa may kurso akong himuon, Ginoo, tinuod ba na magkaslon magpuaso ko kung base kung sayo po pagpili daling akong pamanunon o pangasaunon. So every time we make a big decision, ginahanglan ta magpuasa. Aron malabdagan ang atong una-una. Kung say angay na itong buhaton. So, daga pa yung mga hinungdan nga nung magpuasa ta. Pero sa panahon ni Jesus, ang pagpuasa muna ang pagpangandam sa pag-abot sa Mesiyas. Niabot namang Mesiyas. Sige kaya pagpuasa ang mga Pariseo o mga magtutudlo ang mga tinunaan ni Juan kay wapa mo sila kailak ang Jesus. So nga dili na karon maglingaw-lingaw ta kay naama ng pamanunon, naama ng manluluwas. May panahon nga magpuasa na sad mo, magbangutan mo kay di man ang tusangturan ang manluluwas. So mo lang na ang mubo nga explain sa pagpuasa. Manindog kita alang sa pag-ampo